Hi guys. Namis Buwak ni Alejandra. Buwak ni Alejandra. Rain or shine. Yang flower kay colorful pod kay lang flower oh. Dring area. Patay dugdog naman tayo. Ani. Among gila, among nalaag kay ginauwanan. Terus ilat. Nice kay mga flowers diri sa Buwak ni Alejandra napay dugdog pay imo. Nice. Grabe ang dugdog bro. Okay. Yan na ikaw. Wala na. Ano pagpayang mo? Picture mo. Dira oh. Picture oy. Nahotdan ko kapuya pusing oy. Nahotdan ko kung pusing oy. Ginoo ko. Tabang mananabang. Ay, ginoo ko. Naluya ko sa pusing. Uy, asa ka agi diri? Ay, ginoo ko. Nahotdan ko pusing. Gatot man to bayuta oy. Ay,